Ay, hilaw pa din eh? Oo. Ay, buo. Ha? Wala, hilaw. Dito ka ka. Luto naman Canada. Luto na na. Wala, oy, wala. Sakay. Kaon na na ako na. Luto na. Kunti na ginita. Close man gani na. Uy, Hoy, lahi itong Niluto. niluto. Luto na natin. Basig Kaon may makapas ganina ka, na uli- na-close uli lang kasi ni. atinin mo karong kuan. Sige kung kaon na ni. 21. Taka man silang lang. Nagkaon lagi mi ani. Lahi lagi na. Taka raman ka. Pag lutoon na siya, open yun na siya lang. Ano may aning diyan. Kaon tabi kay murag. I-close mo ni. Ang dali ka. Ito na gid eh. Nabukag Uy, naman. kaon gani Milo. Digan. Uy, nay bahay diri kuha ani. Di sa iro na kay. Kaya abi ng talong be kay kanang si Papa ang sabaw na. Manghinaw ko be kaon tabi. Kaon. Trabaho ka? Uli dire. Pag muuli na pug ko, uli na dire kay wa na ko. Hilaw ni Dino. Luto na ni Day. Luto oh. Daw. Di ba pa ni tuhod ta? Kaman. Tuhod. Ay, mungkin. Ha? Muli ako kuan ni. Nasa ito ano? Ganyan, paano yan? O kadungog unsa? Ito na, tagapiyan. Bu ako day. Ha? O kamo uli. Allah. Now, nisuga. Dog, Na, dog, uli na. run out na kung. Wala. Bye bye. Wa na guys. Pwede nita guys. Kita guys ha. Wa na brand out na po guys. Wa gyud ta malas gyud ni. Naunsa naman ning bukid. Di sige gapoy kay limpyuhan kani mo limpyo. Nago ni. Gwapo naman ginason kay Pang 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 pang. Guys, tanawa ra gud among kinabuhi. ay vlog. Nasudaan. Mao ni diri ang bukid guys. Kalagot, maglagot ko. Sige, sige ka pa lang out. Yan pag hinayan ha kay maglagsik yan. Putan yung kuan yan. Oh. Ano ni? Yan. Mga hulog ang kuan yan, matunok ta yan. Nangi po namin gahi. Kalong ako ah. So ito na talaga yung time guys na magpariban tayo at magpaayos ng ating mukha or sa ulo sa buhok kasi nga aalis na tayo ilang araw na lang guys, lilipad na naman tayo guys, no? Sana talaga tatanggapin pa tayo ng Amerika guys pagbalik, no? At sa pinsan ko na palaging sumasama, salamat po sa iyo Inday Vingeros, no? Kasi palagi ka lang dyan nakaupo at naghihintay talaga hanggang gabi po talaga ito guys. So, kasi ang tagal talaga mag-revan, no? Kapag may color pa, grabe. Guys, hindi ko kinaya. Gutom na gutom ako. Massage na ko. Lade, masahe dire day. Narito. Asa, oh, dire. May pagsud mo diri ah dinhi. Bay, pag-sure dia. Laki, dubayan na. Alasing ko. Dira, nako dito na dito. At itong pamangkin ko at yung anak ng pinsan ko, binilhan ko din sila ng bag guys. Oy, minalang, oy, mga dalaging din. Say color. Sakit liog. Okay ra. Ano nagkuumpon mo ka? Nagmotor ka? Naglain ako. Magpa-color ka? Kabalo ko ba pila ko? Wow! Hindi Thank you so much! Ma'am Ricky Salon. Sa mga agoy guys. Kaya nga sabi ko mga bagay. Tara siya oh. Anong tira sa buhok ni Mary Ann? Tirador. Okay, re. Pantay ng color. Ayun na ang buhok. Ano to? Oh, nice kayang buhok ko. Si ate, sure,
wala yung mukuan. Hilaw. Amerikana nga hilaw. Mas gapa ni siya, kagikan o Qatar. Uy, buang. Sala ka? Mika. And guys, ito yung ano guys, oh, kung nasa mga agoy, oh. Maganda ang rebanding dito guys. Look, oh, Mamo Ricky Salon. Oh. Gani. Gani. Ay, ako. Hoy, ni bayad ay ka sa ila day, nakautang na ko day, dako ra ba to day. Kang inday ug kang lang. Okay lang na, oy. Pero ikaw man daw mapalit sa kuan. Ikaw man daw magbayad sa isda. Ikaw sa karne. Hala, ang akong buhok. It's a joke. Huwag ka uwi po ni mo. Hoy, day, Muni ako si Lope. Wala ko. Sige, ay, naikuan dito. day, asan pa yung day? Wala pa yun. Dali na Ay, kanang imong panty jacket, ibutan siyang ulo. Ay, atay man na, atay na. Wala, ganan ka na. Oh, lahi na siya. Ikuan, ihaw. Day, pa, day. Hi, kinsa man na? Hi. Hi, dali, unsay ngalan? mo, ma'am. Ma'am, nag-contact na mo ni Tommy. Oo. Ikaw tong sigtawag no. Talaro ko sa mo, nag-emote kay wakay kay kakasakay. Update. So, ano sa tabo mo? Palit sa amin ha? Di ka mapapicture sa ama. Unsay ngalan nimo? Elisor. Elisor? Oh, nindot ang ngalan no. Oh, Elisor. Nagapalang kung po sa inyo. Ay, salamat. Kita mig baboy, guys. Oh, nara. uy. Hello lang. Ano ako? Hi. Wala. Pwede ka nang gulala na ganing gulala siya. Ay, So bawon man. dai unsa man na dai okay ra na dai barbecue Kaya dai. natin bagong naong ting. Ay kani duwa ang ka nang nipis kay mo mali ihaw ba? Aw. Nagtabon man ang tindero, nagtabon sa ba, mura magsigab rin. Tungaon. Kita na ani. Kita na? Sige. Walay buk, basin anay bukog. Kaya na. Pila ka kilo? Pila ka kilo? Ikaw bahala dai, ikaw may mapalit. Hala 370. Uy, 350 man na dito sa uban lagi. Iwan ko na siya na. O sa ngalan diri nga kuan be? Maghiwa. Ha? O mo na siya oh. Taga mangagoy. Ano ka para dagan kay mo palit. Okay na rin, para dagan ko palit. What's up? What's up? What's up? Oo. Oo, okay na na daw. Sige. Thank you po. Man may mga pangalan oy. Super. Mo ano yung pangalan? Anong Alfio na? Na guys, oh Alfio guys. Alfio so harap. Na daghan nagkwarta oy. Wala, uy. Wala ka dahil kayo 100. Kanina lang. Wala siya oh. Para taglaman. Ring guys. Nagluluto yung kapatid ko kasi magaling yan sa barbecue, oh, 'di ba? Ganahan man na siya ingnon magaling, guys. So kailangan talagang sabihan na magaling. Para ako na lahat. Hinugasan po niya yan dito, guys, ha? Sinabunan mo din, no? Wala, gibrasan ka. Oh, sabali ay kalagot. Ang tapulan kong pamangkin, guys. Kakak. Kiss dito kong kiss. Dali. Dali, kakak. Kiss dito ba? Kiss dali. Guwapa. Dili, hindi po ito bading, ha? May nangutana na bading ba daw ka? Hindi po yan bading. Babae po yan. Kain. Dili lahi pud ako. Dali, Lin. Kay kalinayan, Lin. Lahi pud ako. Mantika. Ang ako mantika. Butang ng bombay o ahos. Maisog ako, mama. Isog na. Lang.
Dali na, Lin. Kaon na. Ayaw na pagkuan, Lin. Ampo, Lin. Dali. Kaon po, Lin. Shh, dali, Lin. Day, ang puiday. Sabaw lang. Diyan. Pagkutsara dito. Ronlaw. Nagbulo ko sa unta ka, bago nagpariman sa hinging. Dali-dali, pwede ko na pagkapit ko ba? Baktas ko na. Ganyan ako ka na dito. Baktas ko kayo ko dito sa espiritu ng hit. Nakita ko bitanan. Dito ko basig naman na. Ugay magriban kami eh, labi na taas kayo ang buko. Abtan lagi gabi eh. Bibo pa kayo sakyan ng gabi eh. Si Juan, Bangka mag-istorya sa ikuan.